Straight to the O point. niya, sa to ang makaigsunan, no? Mga naminaw na to, dero man nga pikapi diha. Ay pagpaminaw nyo niya, i-share palihog ato ang live sa Facebook. Sa mga nagtanaw sa Facebook, sa tong YouTube channel. O diya sa radio, pwede nyo pakusgan diha. Mga nangaon sa sayo karong buntaga. May pagpaminaw atong isgutan. Ito hatagag pagtagad ni makasama kay ikaduhang adlaw. Ikaduhang adlaw na sa kanang naang impeachment trial. No, batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ikaduhang adlaw kagahapon. Unya, ikaduhang adlaw, mao makasama ang pagpresentar og witness nila. So gipresentar kagahapon ang usa ka witness dito sa prosecution mga sukindig paminaw. Unya, ay mong tan-aon ang pagpresentar mga sukindig paminaw sa witness sa ilang abogado nga si Attorney Ligutan, Virgil Ligutan, mga sukindig paminaw, okay. Medyo okay ang pagpresentar kasumang nisto. Pero nangutan ng uban nga, nagkuhan ba, puti naghanago na tanaw na to, kay unsa man kahay, unsa man kay ebidensya kay, doon na may upat ka articles of impeachment. Doon na upat ka articles of impeachment, nga gipasaka batok nito ni Vice President Sara Duterte. Ang giuna og takol, agahapong adlaw, mao mga sukindig paminaw ang ikaupat nga article. Mao mga sukindig paminaw kanang grave threats kasamang nistor. Kadto ba nga ipailahang ipa-impeach kay si Vice President Sara Duterte angay gyud kuno nga i-impeach tungod sa iyang paghulga mga sukindig paminaw dito ni Presidente Marcos, ni First Lady Liza Marcos og ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Mo ilang gipresentar dito nga kining ni mo ilang giunag present kasamang nistor nga makumbikta makanang na ma-impeach gyud or na-impeach si Vice President Sara tungod kay nanghulga siya sa presidente. Mo to nga okay, pag-present sa witness nila dito. Gipresent mga sukindig paminaw ang usa ka witness nga gikan sa NBI nga kuno kasamang nistor expert, ang pagpresentar sa witness ni Attorney Ligutan mga sukindig paminaw, okay. Maayo mga sukindig paminaw nga pagkapresentar, bahala dia og isigig objeka ni Attorney Narvasa. Ni Attorney Carlo Joaquin Narvasa, gasigig object kasamang nistor. Gasigig object pero part man na mga sukindig paminaw trial. Part man na trial kay dili ka mo object mingon sa mo kilinting o sa ni abogaduha nga. So ni abogaduha nga kasarang ba kani or di. Part na silang taktika. Part na taktika sa abogado kasamang nistor nga hala. Mintras kuan ba la object dia mutang ubang abogado, ubang mga abogado sad nga tanaw ingo sa man nga sige naman ik object nga wa naman ni kuan ning pagka-object ka. Pero karon ang nindot sad ani kay mauman ang panahon sa defense team to cross-examine. So karon i-cross-examine ang ilang witness. Pero mo na nga atong husayon sa unsa man gini ilang witness? Tinuod ba gining expert? Ay doon na kunoy duha ka semana nga training. Duha ka semana ang training kasamang nistor. Unya expert na. Ato hatagag pagtagad Pero ato sang kuanon re sa una pa lang daan kay para ba atong manalisar na to, matimbang-timbang na to kasamang nistor. Kisa man ni daog day karon gahapon. Kisa man ni daog day gahapon. Ni ini mga sukindig pa lang impeachment. Kay adtong Lunes kaingon ta nga ang pag-deliver lagi sa kon imuhang basihan ng ilahang mga introduction kasamang nistor ilahang opening statement. Og imong basihan na ilang opening statement ang nindot paminawon mga sukindig paminaw kang Congressman Luistro. Why the pigdaping ng ato kang Congresswoman Luistro nindot nga pagkatagik, nindot nga pagkahanay og igo mga sukindig paminaw sa masa. Igo sa masa. Igo sa masa ang iyahang pagkatagik sa iyahang opening statement.
nga ang barangay secretary nga makasala ato mangganing panilngan, ha? Ato mangganing panilngan ang mga ordinaryong mga taong makasala. Unsa pa kaha ang pinakagamhanan nga opisyali sa gobyerno, dili ba day nato patubagon? Pagkaninduta ka sa mga Nestor, oy. Apan ang pangutana ni ana, ang pangutana ang gatabi mismo mga suking tigpaminaw, mutuo ba ang mga tao? Ang kinabag-ang katawhan, nituo ba, nitando ba? Basig mo ingon nga, nindot ka na imong giistorya, kung kanang imong giistorya, maunay imuhang giistorya pagpagukod sa mga flood control nga mga malita, boys. Wa ba maunay si Castro? Pana ako pangutana lang. Wa ba maunay ang mga uban nga mga congressman adto? Ha? Ato maganing panagutin mag-inato kasamang nisto. Niingon ang mga maestra, niingon ang mga tuwa sa abroad, nga hantod kanus-a mami dinhi mo trabaho diri sa abroad aron nga makalahutay ang mong pamilya sa Pilipinas nga mubarog. Pagkanindot. Ha? Nindot kayo kana. Labi na ko mga OFWs, wala kahibalo sa korupsyon sa Pilipinas. Nya kanasayod mang mga OFW. Ha? Suko man ganay mga OFWs. Mo na giingon nga, ha? Mo na giingon nga back to you, ha? Asa man wa man lagi ni gisulti. Hilo man ang mga congressman. Hilo man ang administrasyon sa paggukod sa tinud-anay nga nakakawat sa flood control. Ha? Dito dapita ang pag-deliver sa speech, okay, dindot kayo pagkahanay. Parte nindota. Apa na pangutana lagi, nakabig ba nimo ang kasing-kasing sa mga masa? Straight to the point. Ha? Nakabig ba nimo sa mga masa? Oh. So mo na nga, kanang na nga ang kakatong ka attorney sila season, so mana nas giingon Atty. Rufil gahapon nga nindot ang yang statement sa diri sa opening statement sa defense team, sa respondent council, sa respondent kasamang Nestor, sa introduction nindot sa kaayo kay giingon dito niya nga kaning ilaha usa ka pagpanggukod, ilahang gustong tangtangon ang usa ka opisyal nga gipili sa sobra 32 ka milyon ka mga katawhan sa Pilipinas. Ang nibutar ni ini apan yano-yanuhon lang nila og tangtang nga pila ra sila kabuok. Straight to the point. Ha? Mo na ang kanang naa nga iya opening statement ng abogadang Sara. Pag-arinas to nga matud ba Atty. Rufil mga suking tigpaminaw nga medyo ni focus na dito sa kanang naa nga more on legal. Ha? Nga gisgutan kasamang nisto. Mao gani ang pagsugod ba? Ang pagsugod, unsa may pagkakuan sa pagsugod? Naka-express bagyod ang kanada ang prosecution sa ilahang tumong. Kay klaro man, bisan pa og usa ka oras magyaw-yaw si Luistro diha nga kunuhay naluoy sa katawhan, kunuhay naluoy sa mga kabos, naluoy sa masa. Ang pangutan na mutuo bang masa? Mutuo bang masa nga gigukod yun nilag tarong ang mga kurakot sa Pilipinas? Straight to the point. Ha? Kanindot man kayo. Og maingon tang ilang opening statement ang basihan. Sige, ibutang ta lang. Nga labaw mga sukintig paminog half shot si Luistro pero free throw ra, ha? Free throw. Og sa basket pa kasamang Nestor? Og sa basket pa na, sige, ihatag na lang nato to niya. Nakalabaw sa half shot, pinaagi sa free throw, ha? Grabiha, no? Sa basket ba, di ba na free throw na nga? Sige, ha? Basta, Paul, saan man itawag na kasamang Nestor, ha? Ang araw to, ana dito sa wala, no? Naingo mga tao nga, ang mga tao, imbis mingon ni Luistro, kana! Ha? Mingon ang mga tao, kana, nindot na imbis mo abiba ang mga tao, nisaway ang mga tao tungod kay wala na haom ang ilang binuhatan sa iya mga sukindig paminaw nga gipamulok. Straight to the point. Bula-bula ramang ba.
Kasayang. Muna di kasamang nisor kasayang sa kahago. Kasayang sa pagpreparar ang mga sukindig paminaw sa script. Kasayang sa pagpreparar sa script. Unya, sunan ka tungod mga sukindig paminaw sa kakuan niya, nagtulo pa ang laway apan ang mga tao nakasaway. Sumunto katong ka Attorney Sheila Sison. Yanuyanuho ninyo og kanang na ang tangtang kana nga gipili na sa kinabag-ang katawhad 32,000 kapin. Unya ibutang tala nga sige nangagi naman tong 32. Ibutang talong karong nga kanang na nga present. Nganuman nga og ari ka sa survey taas man gihapon si Vice President Sara Duterte. Very ironic mga sukintig paminaw nga siya mo'y gi-impeach karon pero siya maoy gidapigan sa kadaghanan. Dili man tanan ni dapig niya kay uban mga sukintig paminaw. Di aman sa side sa Malita Boy sa normal na dili man gyud tanan tawo ma-please mo pero kung imong itandi ba ang kinabag-an na kasumang nisor daghan. Daghan mga sukindig paminaw sa muna kagahapon pagpresentar nila silang witness atong gibantayan o giunsa nila pagpresentar ang witness. Atong kanon kay gahapon ni hatag silag motion, usa ka motion, usa ka manifestation ang gidinay mga sukindig pa sa trial court. Trial court sa kanang impeachment court. Duha ang gidinay sa habig sa prosecution. Atong paminawon asa man to si attorney katong babae nga posten pa kamug utah naong gining abogada. Og sa kuan pa ni kasamang nisod og maestra pa nimo terror kayo ni. Kani si attorney Kapunan sama to iyang kuan ato. Kani niya si attorney Lorna attorney Lorna Pataho Kapunan. Kay dito manggod si Vice President Sara Duterte gapo Senado o niya excited na kay mga congressman marapot silang nangahadlok sila kay narabas Sara dito ato gining ayohon atong presentasyon kay narabas si Vice President Sara motambong ra ba di ay naghinam-hinam na silang motambong si Sara. Sus kay pagsugod dito sa impeachment wa man di giulit ra man di sila. Nasuko na pud sila. Suko na pud sila nga diri nagyuto wa na lang gyud ditambong. Asa man to attorney katunto ang kuandong? Katunto ang si attorney Kapunan, katong babae. Once again recognized. What was your earlier manifestation? Kare. Just If there are no other senator judge who wishes to make a manifestation, the lead prosecutor, Representative Luis is once again recognized. What was your earlier manifestation and motion, ma'am? Your Honor, we respectfully reiterate our request that counsel for the panel of prosecutors, Attorney Lorna Kapunan, be recognized. Counsel for the panel of prosecutors, Attorney Lorna Kapunan is recognized. Will you be the one to present the your first witness, ma'am? Good afternoon, Your Attorney Honors, Lorna. Senate President, Presiding Justice. I do have manifestation. Well, in direct answer to the query of the presiding Senator Judge, I am not presenting the witness today. But I would like, with your permission, Your Honors, to manifest a query that we request be addressed by this honorable court, presiding judge, to the defense. The lady may proceed. We are informed. request in sa fact, defense. We have seen an interview conducted in the Senate premises on the Vice President herself. And she had been quoted as saying that she is expecting a bloodbath and a bludgeoning, but she will not, her head may be blooded but unbowed. My respectful query, Your Honors, please, which could be directed to the defense counsels, is if the Vice President is in the premises, does she intend to appear personally before this impeachment court? And that is preliminary to another
manifestation that I would like to make. Kindly proceed with your next one, counsel. Because the chair is not yet sure if it will even address this to the counsel for respondents or will simply answer the query of the counsel for respondents. This is relevant to the presentation that we will be making this afternoon, Your Honors. This Kanito sa court kasamang Gerald ha. Tanawa ha. So siya ni hatag sa manifestation kasamang nisto. Gusto niya nga ang defense team nga maumang kasama ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte, ilang ingnon ang ilang kliente nga mao si Vice President Sara Duterte nga patambungon giyo diri sa hearing karon kay naa man di ay siya so diri sa Senado. Ha? Nga nagpreskon man sa nga niingon nga kanid do nagi bloodbath gini ron ha. Naghinam-hinam na mga suking tigpaminaw oy. Ha? Naghinam-hinam in town sa Atty. Kapunan. Ano mga di man nyo parion? Ha? Kaluoy taon oy naulit in town sila gahapon di ay. Atong balikan ni kanto taon makasama kani sinya sa kasamang nistor nga di ana gaong-ong na nga tuang RMN Network News makasama. Atong balikan ni na sa atong pagbalik atong tagad pagtagad kaning sa Atty. Kupunan. Unsa man ang manifestation? Valid ba ni? Ha? Kay kani ang manifestation tarong ba ni pagmanifest niya o niya kanang naa nga Atty. nga kuano ron taon ha kay karon sa atong pagbalik magkasama uban pa unya basi makauban na nato diay ha. Okay, makauban na nato sa Atty. Rufil sa atong pagbalik magkasama.